Maayong adlaw kay tanan ang nasabit na kining inyong ato nga programa sa TV Apulia Puntergomento gipanguluhan ug gipangunahan sa Lay Catholic Apologist International sa mga kubanan sa CX na mga Katoliko nagasubaybay, nagkatabang ug nagasuporta ning programa. Ayon na sa inyong ubos kalag sa pagtong Katoliko sa Argeseno. Uban ko ninyo sa kadali lang nga panahon aron panagisgot sa mga butang may kalambigitan sa atong pagtuong Katolika. So karon na napud tay hatagan og gamay nga reaksyon concerning aning mga amigo nato nga mga dili Katoliko nga kanunay nagsuri-suri aning gitawag og kalsada and at the same time nagtudlog mga butang puno sumala pa nila gisugo daw sila sa Ginoo aron gitawag og pagwali. So mo ni karon ang ato ang tagaan og gitawag og pahimugat or tagaan og reaksyon na kung baga. Okay. So sa walay paglangan-langan ato aning gitawag og paminawon ang ilahang gitawag og punto. Okay, dira. Relihiyoso o sa pulong sa Ginoo. Dagan kayong gasulti nga didto kamo sa tinuokod ni Kristo kay mga sulpot kamo. Okay, kining maong gitawag og puntuha, wala man ta gitawag og nagtumo-tumo. Nga naman tungod sa hinungdan nga nagsulti lang matag tinuod na kining maong mga tawhana si tinuod mo gini mga sulpot. Nga naman tungod kay si Kristo nagtukod sa iyahang gitawag og iglesia sa tuig 33. Unya kining mga iglesia iyahang magining giubanan. Unya pagkahuman nagtudlo ni sa kaluwasan, nagtudlo ni mahitungod sa iyang doktrina, unya pagkahuman naa ni gidumalahan nga gitawag og mga tao. So karon kung naay mga tao or naay mga pundok nga gawas ni ining maong gitawag simbahan na, so ang tawag na ato ana is mga sulpot gyud. Unya normal gyud na nga ato ag yung tawag ining sundon ang Ginoo kaysa ni ining maong gitawag og mga tawhana ngano man kay kabalo man si Kristo, kabalo man ang mga apostol nga sa ulahing mga adlaw naay manindog nga mga mini nga mga magtutudlo aron linglahom ta ilaron ta sa atong gitawag og pagtuo. Okay, continue na to. Higala, wala pa nimo nasayran nga ang akong kinabuhi ug among kinabuhi nakapatukod ni sa Ginoo. Yun sa man po niya magpagkabalo nga nakapatukod na sa Ginoo nga gawas man mo sa iglesia ang gitukod ni Kristo. Sumala pa sa balaang kasulatan, sumala pa na Ginoong Kristo, ang dili magpabilin ka nako mahisama sa usa ka sangapot don ibalibag malaya og dauban. Niya ingon pa mismo ni Kristo pud mismo. St. John chapter 10 verse 9, ang musulod nako maluwas. So yun sa man yung pagkabalo nga naamo kang Kristo nga tawag ining naaman mo sa gawa sa lawas ni Ginoong Kristo. So puro lang na-claim, puro lang mo nag-angkon nga naamo nagpatukod kamo diha kang Ginoong Kristo, pero ang realidad, ang tawag ining tinuod, gawas mo sa iglesia gitukod ni Kristo. Kung gawas mo sa iglesia gitukod ni Kristo, wa mo Kristo. Kung naa mo Kristo, dili na tong Kristo katong manluluwas sa Biblia, kung dili Kristo na ang katong giingon sa balaang kasulatan nga mga antikristo. Sige, continue na to. Nakatukod sa pulong sa Ginoo higala. Pero nganong sikag babag? Actually, wala biya minibabag. Ang amuan lang is gitug-an na namong tinuod. Babag na para sa inyo ha, ngano man kay matanggalan man mo og tawag ining maskara. At the same time kanang giingon ninyo nga pulong sa Ginoo, wala man na nagparasyout gikaglangit pa dong kalibutan. Nya moingon dayon nga ako pulong sa Ginoo, dili na irresponsible nga mga tao, na irresponsible simbahan kun iglesia nga nagpagawas ni anang moong giingon ninyong pulong sa Ginoo. O gitudlo na pinakauna sa iglesia gitukod ni Kristo nga kining moong Biblia pulong ni Ginoo. Sunod man gani mo, tuo man gani mo, pero ngano mo ni tuo sa responsabling nagpagawas ni anak nga gigamit sa balang espiritu nga may magtudlo sa gitawag og kamaturan. Continue na to. Wala man may laing gisangyaw kundi maayong balita. Actually, tama man na nga tawag in ang gisangyaw ninyo maayong balita, pero ang pangutana ana is number one, naa ba may katungod nga magsangyaw sa maayong balita? Nga naman kay dili madawat ang tinuod nga pagtuo kung walay magwali. Ug wala pa mahitabo nga naay magwali kung walay gitawag og gipadala. Roma kapitulo 10 verso 14 to 15. Nya ang pangutana ana apil di ay mo ana nga nibuto lang man mo sa 20th century. Kini mga born agoy, kini tawag ini mga sektang gawa sa Iglesia Katolika, nang butuhat lang man mo sa 15th century hangtod sa 20th century. So buti pa sabot amoy labot anang giingon sa balaang kasulatan nga magwali mo sa maayong balita. So buti pa sabot mo nang giingon ni Ginoong Kristo nga sa ulahing mga adlaw na ay manungha nga mga mini nga magtutudlo og magbitbit sa akong gitawag og ngalan ug kamo na naron.
So wala mo biya babagi, wala biya mo tawag ining kung sa kuan pa bawa mo pugni. Kung baga ang amo alang gibuhat, ang gibuhat na sa mga defensor Katoliko is di pang tanggalan na mong maskara kay para ang mga Katoliko nga tawag ining mailad ninyo makamata nga giilad ra mi aning mga tawhan na ginamit ang Biblia. Ganing maayo ug walay laing maing balita kundili sa Hesus Kristo lamang. Actually, giwali na simbahan Katolika for almost 2,000 years. Actually, niabot na siya 1,990 years. Nagwali mahitungod sa maayong balita nga si Kristo mismo, ha? Ang tawag ay ng gitudlo sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Mo ba tayong San Pablo kung magwali mo sa Roma Kapitulo 10 kung 15 bersikulo 20 kung wala ko masayop. Sumala pa ni San Pablo kung magwali mo dito mo magwali sa gitawag og mga lugar nga gitawag og wa pa Elias Kristo. Nga naman kay pag naa na mga lugar na nga nailhan na gani ang Kristo niya magwali ka, i-consider ka nga nanapaw ka. So kining maong gitawag mga tawhan na before pa ni abot, before pa nangabot ni maong gitawag mga tawhan na diri sa Pilipinas, nauna ang simbahang Katolika nga nagtudlo mahitungod sa pulong sa Ginoo, ilabi na sa pagtuo mahitungod kang Ginoo nga Kristo. So mananapaw ning mga tawhan na. Nganong sige kag panglutos. Wala ba ya? Wala biya mi tawag ina ng lutos. Igo lang minisulti kung unsa gitawag og tinuod. Lutos na para sa inyo kay matanggalan mamug maskara. Gala, prangkahan di ka. Burak kag parisiyo sa panahon nga si Hesus nagbuwak og milagro. Ay si Kristo man to. Kamo dili man mo si Kristo. Kung sa kuan pa tawag ini mga antikristo man mo, nga naman tungod kay nang buto lang mo kalit, misulpot lang mo kalit, nga tawag ini wa mo kagikanan. Kay ang tinuod nga iyan na Ginoong Kristo na ay kagikanan, nagikan na nakahuk dito kang Kristo. Dili lang ka sa libro, nakahuk yun mismo direkta sa ato ang Ginoong Kristo. So wala, delikado ning inyong tawag anang pagpangangkon. Okay, ato ning unahon. First part sa ato ang gitawag og video ano man kinaabtan na pug ko sa gitawag og oras. So sa wala pa nakapag-follow sa ato ang page, i-follow niyo ato mga page RJ Roland Sandra Second TV Apollo Punta Argumento og Kuya Apologist TV page og pwede sa mo mag-send din og Facebook stars. At also sa atong mga channel sa wala pa nakapag-subscribe, i-subscribe ninyo atong mga channels Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Sandra Second TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede sa budin ha mag-send og super sticker, super chats, and the super thanks. And ayon sa mga Katoliko gustong mutabang niining mong programa, pwede ninyong ipadala ang inyong tabang suporta, pinagustong mga account numbers kana ako na sa mga screens kana nagdagang information o pwede mo ninyo i-message sa itong page kung via remittance ang inyong pagpadala. Daghan kaayong salamat. Ato na i-continue ugma kining ato ang reaction. Nining ato ang amiga nga nag-angkon nga they are sent by God to preach the gospel of the Lord. So, yun. Atuanin nga reaksyonan sila. Okay, sa ngalan sa Book First, TV po lang punta argumento Pangulong Ipangunahan sa Lay Catholic, Apology International, sa mga kaubalan sa LCS na mga Katoliko nagasubaybay, nagatabang o nagasupport ng panining mong programa, kinin yung ubos nga lagad ng suspagtong Katoliko Sir R.J. Seno, di pa rin manamilit kanin yung mingon, Ecclesiam Servire at Fidem Catholicam Defendere. Maayong adang itanan, Ave Maria, Viva Cristo Rey.